Hi guys, good morning. Di ako sa bahay nila ni Nasisa, Jinjin. sisa. Tapos na yung baby, ang ligoon niya karon. Hi, nice Tapos na sisa, Mama Mili. Si Mama Myla, pamangkin ni CG. Myla imong pangalan no? Asa Five. asa imong mama? Lakaw. Iyang mama ani guys to asa Kuwait. Gitar. Qatar, to sa Qatar. Pamangkin din ni CG. Siya ang kalaro ni Undoy dito. Si Tito, si Unday. Nagduyan-duyan si Undoy, tapos na siyang naligo, tapos na silang naligo dalawa. Ayan. Nakaligo presko na ang mga bata. Tapos ang gamating agligoon si Inday. Oh. Ligoon na mo si Inday. Naghikay na iyang mama sa kuan. Sa paraligo. Tapos si Myla, pamangkin ni CG. Yang mama to sa Qatar. Naila. Naila? Myla? Oh, Naila di ay. Vlog na. Naila. Oh. Yang mama ni Naila to sa Qatar. Shout out sa Sally family. Asa lang tigsiglan Naila. Nani sa? Ligoon ang bata nga gamay. Oh, si Inday. Inahay mama. Ihay si mama. Kaya basin makita din niya sa imong mama. Di nakita ka na tarungan imong buhok. Para himos kayo. Oh, kita ang kagwapa. Si Undoy. Hi Undoy. Hi, Doko. Na hi mami. Peace na, Ma. Peace. Ma. Magbiko mi guys, kitagaan ko ni Leah TV sa pilit. So, ipalitan ni CJ sa kinugay. So, amo ning bikuhon. Ayan. Ako nang gisalang ang kuan pilit para maluto na. Mamaya na ako magkagod sa lobby. Ayan, malapit na maghubas ang pilit guys. Magbiko mi guys. So, magkagod ko sa lobby. Kagod kong lobby para Kulubi. Ha? Kulubi. Kaon ka lubi? Makaigit ka. Nagkaon na kas kanon, wala pa? Papa. Wala pa? O pagkaon sa itos kanon kaw? Kaw, aman si Bibi natulog? Ha? Tulog. Ay bula guys. So, kaon ka na? Ha? Dako rabi. Kaon daw ni Liam. Ang nara. Be? Ang saman? Lami dili. Wala. Mi ayo dili. Ma. Hmm? Mama. Lami. Sige matali tao sa de. Nga hi. Ato. Nakaunta. Kain ta. Ha? Inakaunta. Si tata ang magluto guys. Gisalang na nako ang kuan. Gata siya na ang magkuan. Ibigay ko na sa kanya ang mahiwagang sandok. Oh, mao pa na siya nakag kuan. Mao pa na siya nagmata kay gikan pa na siya nag-duty di off na karon. Tapos si Jinjin gihubak. Na yang timughat guys oh, pahid. Buwa na. Uy, uy. Tao naman kay kata. Isod po doon sa manday na may isabaw. Sayo ha man. Ano mo lagi po. Ayan. Muna budak bakungan.
Hinair ka din. Patulog pa kayo guys. Luto sa biko. Ya si MJ. Nakatog man ko kay Hidya ko sa bangko bago kong kulaya. Paignan og kwan, ha. Nakurat na ko kay. Hapit na. Ako makurat na baso matagak man. Hapit na guys. Tawagin eh. Tawag yung lagi daan. Asa man ang cellphone? Oh, cellphone na to ka nag-charge. Tanawag na po na ba? Ayaw ulo. Lips na na. Naanig na ko. Tanip ma! Mama ko, tanip ko. Tanip din. Tanip. Dagaran ko na yung bugas. Ha? Dagaran yung bugas. Sagol. Sara man. Di ko biday. Di na bit na yung bay. Paguro sa inyo. Muna yung karaan ng buwag Nadaghanan niya ka? yan eh. Kamay. Sakto rin. Kaon sa daan. Doy, di sa kamulakaw. Saman. Oh, ubo short. Buat short. Buat short ba? Singot-singot ang duha guys. Oh. Nagpre na ka? Ada giunsa nimo pagpre de? Nani? Oh sige. Sige. Pre sa Wala ko. ha? Wala ko. Wala pa oy. Pre sa. Birthday day ni Ogie. Pwede. Oh, humana? Ah. Kao na migbiko guys. Kao na migbiko guys to. Kape. Kumot kayo ba kaniloy ah? Mahulog na. Mayabo. Hamot. Kamot. Sakto rin timpla no? Oh, antan niya biko. Sumla doy. Peko na. Ha? Pepeng. Karo nga kay mausik. Ay pag-usik ka. So diri mi sa gawas nagtambay guys. Kainit kaayo so tanawa ang mga bata. Na ilang gikalingawan no ang buwak. Tanawa si MJ. Kay wow kayo ayang dalunggan ni MJ oh. Tanawa. Asa de? Oh, tanawa daw kuno siya. Ada deh tanaw na to imong imo de. Mane mga bata oh. Ayun eh, ayun. Tara doon. Tanawa, di ba? Si Liam, tanawa si Liam, si Undoy. Our favorite side. Kumanoy pangaon sa biko guys. So diri mi sa gawas nagtambay oh. O dinha mo tanaw di dito oh. Sige dito. Ngihi ka? Screw. Sorry, Jin. Ay, rasa hawat sa. Dali. Dali, dali. Dali, dali. Dali, Jin. Mga hoy minitata guys. Kay mahal kayong kahoy sa ila. Ginoko. Di ami diri sa ila ni Jinjin. So naa may mga palwa-palwa. Manguha mig kahoy. Amo rin ipakarga ni CJ. May gani ni si CJ kay dilig reklamo. So naay mga takong ani kay mahal kayong kahoy dito sa ila ha. Yan din sila Ang- kung nagbasbasan. Isa ka kuan. Ako ray basbas. Dilaab abuhan. Iti dani ba? Ginguna ra ba siya nga. Pasigasan eh mama kay digsiga.
Ang karanis papa ni CJ nga kahoy ba? May nalamisa guys, kaysa magpalita mi. Yung kahoy ni tata guys. Yung sako na ko kayo. Si Jinjin, mayabas na. Tubulon lagi ka Jin, utunga gid ka. May kanding guys, oh. Ano pang baliw ni si Balag Tagas ah. Ay, nabali ah. Agkaugpas nito. A few moments later. Dito na kami guys sa boarding house ni tata. Tapos ang kahoy na mo nga dala. Maraming taon na mong nakuha nga kahoy dito guys. So may na lang makalibre-libre sa pila kasugnuran. Tapos si tata naglakaw, nagbili siya ng bigas. Tapos ang mga bata, Hi guys. si MJ ug si Queenie, si Chichi, sila lang ang naiwan dito sa bahay, si Queenie ug si Chichi kasi si MJ sinama ni tata. Tapos si Undoy, hindi namin sinama kasi natulog si Undoy, kami lang dito ang sumama kay tata. Maraming salamat sa inyong lahat guys, sa inyong suporta sa akin at sa mga hindi nag-skip ng ads. Thank you so much sa inyong lahat. Shout out Ate Richelle Tama Gawa. Shout out Ate Elizabeth. Shout out Mami Vic. Shout out Madam Tess Del Mundo and Mamieta. Shout out Carmen Lu. Shout out Pinay Beauty. Shout out Simply Christine 808. Shout out Summerine. Shout out Patsa Holga. Shout out Solin Abubakar. Shout out Rogis Daily Life. Shout out Mamayang Vlog. Shout out BT Willis. Shout out Idnilin ko. Shout out sa inyong lahat guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang ang video ko guys. Bye bye.